Alright guys, mag road trip na sadta from Barangay Poblasyon padulong sa Barangay Kinawi dire sa Libuna Bukidnon. Ubani ko ninyo, it's 5 PM. So, tara, let's go. Testingan lang ako gaagi dire guys, kanang hapon na bitaw kana. Medyo mungit-ngit na bitaw siya. Ang gitestingan og hadlok by agi dire kung ikaw ra isa. Time check, it's 5:20 naman. So medyo ningit-ngit na gid siya. Mingaw mo gud dire nga area gud.
Hindi diri mo agi guys. Let's slow down ta diri. Kay paano? Oops. Bye. Imagine na nalagmoagi ka diri gabi ba? Tapos ikaw ra isa. Ngit-ngit na kayo, tapos yung ano, rough road. Tapos ang iyong sakyanan auto. Naiinay ka diri kita. Mubora man yun noon eh. Ang kaning rough road na area. I'm not sure ganun wala ni gisiminto. Maybe na wala pa ni sukat ang tagiyaan eh. Ano man yun? Mubora man yun noon. Tara. Ano din na siya. Luwig akong sakyanan basta mga rough road kay ang ligid gamay ba, tapos ang shock nibuto na sa dangiyang oil filter ang kanya shock absorber need na po dalisdan tsada kay dire ano kana kay niagi yawang drive grabe ka dagom. Grabing ulan ito na sa Talaka guro nga area ba. Baungon. Russell Mountain View. Oh, grabing bamboo. Tingog sa mga langgam diri na para magapanitsit sa imo. LGU Libuna. Diri tong Cafe Libuna sa una, nawala naman sila. Downhill. Gamay raw ni noon siya. Pero slow down.
Dire day located ang kuan guys, Chiles. Katong isa. Crumbs and County Club. Ito na sa likod. Oh, daw dabog ko niya na diyo. Duha naman siguro katuig. Duha siguro katuig nilabay. Pagkita tamo sa New Zealand. Alright, snacks atas dili sa kilid. Nawa akong view. Ang snacks sa taog buko pie. Wala man i-slice good. Alitra na ako ba? Tara. Guys. Ano yung view dire? Wow. Awa. Ano yung gitawag nila? New Zealand, Lis Bukidnon. Dagan mga kabaw. Ito nga na mga puti nga galahok. Alga? Ja. Balay. What balay ba na? Or paano lang? Cottage para kung naman na.